Hmm. Naway ni kalitog doon. Baway ko ba kay patulok ng ulo. Di ko eh. Siya. Muta ni mo eh. Muta ni mo. Magtulog lang ta. Muta. Muta ba. Kumot na eh. Muta ni mo eh. Kumot man jug ko. Ako na lang dagko na ako. Ah. Dabayan sana yung kupawila po eh. Sunod Domingo na lang. Nipis pa kayo. Bahala ka. Uy, wala ko sa mood karon magkupa-upa. Bahala ka. Basa niya na naman na yun. Pawan daw na ako siya. Ako'y kain. Hard to see, we're in heaven. Ganun nabot mo po daw ka niya.